Laing kamatayon ang natala dinhi sa Sugbo humantakbuhi sa leptospirosis. Usa ka 31 anyos nga lalaki nga taga Barangay Lorega, San Miguel sa Cebu City. Ang biktima giingong miubog sa baha sa ilang dapit atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Laing natala ang nakalas tungod sa sakit nga leptospirosis kining 31 anyos nga si Felix Hamamawi. Ulitaw ug mulupyo sa Lorega proper, Cebu City. Matod sa iyang mga igsuon, nakabsan kini sa iyang kinabuhi 1:43 gahapon sa hapon, November 17. Wa pay 24 oras sa dihang nadala kini sa tambalanan niadtong November 16 sa hapon. Human siya moreklamo nga naglisod na og ginhawa, gasuka og nagkalibanga. Matud pa, nagpaybaw si Felix sa iyang mga igsuon nga gilantan kini niadtong Biyernes, November 14. Napo kaadlaw human na sinati ang halos tagaliog nga baha sa ilang lugar sa Lorega proper niadtong Nobyembre 4 tungod sa bagyong Tino. Nagtuang maguwa nga nagpa-check up na ang manghod niadtong Biyernes apan wa di ay. Sa tambalanan na sila nasayon nga nataptan na si Felix og leptospirosis. Ilalim ang mga nagpangga niya nga babiyaan. Noon sa tinuod ang sila nagantos. Magapan. Kung nadali lang dito. Itong una nga pag bagyo, taga diri ra guruton niya, pero namo lapas na. Unya kay nahibong man ko nga ni bakwit na mi sa barangay. Siya ray wala, maudi ay kay naa siya sa balay, nagsig video, nagtanaw sa so pila gid ka oras iyang diri nga lawas na lubog jud sa baha. Sa dulaan usa ka adlaw nga nadakini sa tambalanan, kapin sa 200,000 ang bayranan sa pamilya. Hinungdan nga nanawagan og tabang sa mga malumuog kasing-kasing. Kung namay nahan mo tabang o diri city government para sa paglubong o sa kaning samtang gahaya. Kung naiganahan magkinasing-kasing nga hatag dawat kayo ko. Samtang sa Talisay City, nag-info campaign ang Talisay City Health Office nga ilang gi-post online kalabot sa leptospirosis. Aron ipaybaw nga dili lang kini makuha matag ubog sa baha, kay makuha usab kini bisan og walay baha. Pero adunay napundo nga tubig nga kontaminado sa sakit. Si Dr. Ven Pipa niingon nga ang bakterya gikan sa bananap nga nisagol sa tubig o yuta nga makuha usab sa usa ka tawo kung walay saktong proteksyon. Ang tawo nga matakbuyan sa sakit makasinati og hilanat, pangapoy sa lawas, sakit ang tiyan, puwa ang mata, magsuka o galibang. Si Dr. William Larida, Medical Officer 4, nagkanayon nga ang leptos dili lang mosulod sa adunay samad kundi mahimo usab kini nga mosulod sa ilong, baaba, mata. Ilabi na nga makainom og tubig nga kontaminado. Asoy pa niya nga matag ubog sa baha, muinom gyud og pangontra sa sakit nga mao ang doxycycline o prophylaxis. Si Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer ni Tataw nga kundi gyud kalikayan nga muubog sa baha, ilabi na sa gipang bahaan. Mas maayo nga magsulob og proteksyon sama sa butas ug hugasan ang lawas og sabon matag human sa pag-ubog sa baha. Nahibaw-an nga usa ang patay sa leptospirosis nga taga Barangay Kansuang Dakbayan sa Talisay nitong Domingo. So ato ginang ipanghingosgan even wapang bagyo nga mga tawo nga ma-expose sa high risk nga ma-expose sa baha, mag-inom gid sila og prophylaxis. When the flooding happened, ang City Health Office nagtuyok yun sa tanang mga barangay we've given over 20,000 medicines of kanang para sa leptospirosis para mahatag sa katawhan, and we're still giving. So if needed, go to the barangay or to your RHUs kay naara gyud tay tambal para niana. Ang Talisay City karon adunay natala nga 8 ka kaso sa leptospirosis base sa talaan gikan sa probinsya sa Sugbo. Og padayong gi-verify kini sa Talisay City Health Office. Gisundan kini sa lungsod sa Konsolasyon nga dunay 6 ka mga kaso. Tagduha ka mga kaso sa Asturias ug Liloan ug tagsa ka mga kaso sa leptos ang natala sa lungsod sa Argao ug sa Balamban. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.